不安在沙漠夜路，不打扰他他表的哈给个那我拉来的，大看看他不忙让心里安莫的格木，higa no kuru kumiri ka mau mo e ko teru maure hangilang sulte go go na managanda kaya na eru mama go mama bisa go sa kamangkakai kai ba aku ni alabira ang hamburgeru sa mongeru. Tapi sayang mata sa taong wala ito bahay, pendarang motor mo miyo dari mo kung di ka mulikay, dagang ka na mong mga silihan mo reklamo, ngaru lagi kami di kemau mo ikut seru, maure ang ilang sulde. That song is brought to you by Attorney Herbert Gonzalez, Provincial Administrator, Province of Davao del Sur. Today's best radio station. No games being played. We are Charm Radio. Charm Radio. 94.3. 94.3. Charm Radio. Charm Radio. Nangita ka ba og lamian nga coffee with FDA approved, halal certified? Makasiguro ka nga dili magpalpitate ang imong dughan, abtik ang imong lawas, luwas na peligro ug mga sakit. Ani ana, ipaila-ila Valentus Coffee. Valentus Coffee. Valentus Coffee makatabang sa pagkontrola sa imong timbang, makapanindot sa imong panit og immune booster pa kini. The best seller coffee today, Valentus Coffee. Makita lang likod sa LTO office, Aurora Extension, Digos City. Sa inyong mga order, contact sa cell number 0948-0904-489. Pwede sa Kamomo PM sa Maria Luisa Lindin, Valentus Coffee. Valentus Coffee, top number 3 coffee today.
Nagkinahanglan ka bag kwarta nga dali ang proseso o gubos lamang ang interes. Venus Lending Corporation ang tubag higala, formerly Venus Finance Corporation, na himutang sa second floor LYR Building, Rizal Avenue, Digos City. Matawagan sa telepono 082-553-9815. Mudawat ning mosunod: Certificate of Ownership of Appliances and Furniture, Certificate of Registration of Motorcycles, 4 wheels to 10 wheels vehicles, Certificate of Land Titles, Business License kon arawan alang lamang sa taga-Digos, og nagtanyag usab sila og car loan sa ubos lamang ang interest. Abre gikan sa adlawng Lunes hangtod sa adlawng Sabado, gikan alas 8 sa buntag ngadto sa alas 6 sa hapon. Venus Lending Corporation. Venus Lending Corporation caters to your financial needs. Lagot yun kaayo pagkahilas na lang yun. Naunsa ka, Mars? Ay, kanang atong silingan, nibalhin og flying sa pika silingan kay overcharging daw kuno ko. Maayo ra, Mars, uy. Isa may nakayo ana. May nalang unta to, gamay akong idugang pambayad sa dosareko. Mars, wa ba kakaibaw nga kanang pag-flying usa ka na sa paagi sa pagpangawat og kuryente? Pinasubay sa Republic Act 7832 kung Anti-Electricity and Electric Rondak Bayan. Matag pitik sa orasan. Matag subang sa adlaw sa sidlakan. Adunay mga isong lugaynon nga ako ikaw kitang tanan. Dunay dakong kalambigitan. Dunay kasing-kasing kay gobyerno. Hingpit na baruganan. Atong kinahanglan. Ang ipakita o ang ihatag ni Mayor Cagas sa tanan. Aniya na ang programang Rondak Bayan. Katapos ang pila ka bulan na lang na agihapoy proyekto. Rondak Bayan. Kauban ang atong isuon, Michael Nakwa. May buntag sa tanan nga naminaw karon sa programa ni Sir Mike Nakwa. Rondak Bayan. Rondak Bayan. Alright, good morning. Good morning, good morning. Good morning, Digos City. Good morning, Davao del Sur, Southern Mindanao, Luzon, Visayas, and Mindanao. Have a nice day. Welcome, ladies and gentlemen, sa atong tulumanon. Taod-taod yun, taod-taod. Rondak Bayan. Kininyong yanong magsisibya sa radyo, Mike Nakwa. Nag-aawhag ka ninyo sa pagduyog sa atong programa. Isgutan ng kitang tanan may kalambigitan. Dinhi sa atong sibyahanan na 94.3 Charm Radio Digos. Kumusta mo? Kumusta mo? Unahan ako pagtibayan ni akong mga kaliwat, maparintin ako Nakwa family. Good morning sa inyo ang tanan. Ang Renehane Gurnes family, mayong buntag, may buntag. Okay, El Tagonde family, good morning. And adlaw nga unsa taron? Miyerkules. Pizza dos na mga bay. Wibis day, no? Wibis naman day. Oh. Pizza 2 Hunyo 2022. Doon na ba'y mga nag-birthday junto din nga naminaw sa tuwa karon? O nagtanaw baka sa tuwa karon? Happy birthday ninyong tanan. Wish you all the best. O ang Ginoo kanunay magapanalangin kanatong tanan. O I hope nga malipayon ang inyong pagsilibrar sa inyong adlawng natawhan kauban sa inyong tibuok pamilyag banay. Amen. 30 minutos ang paglapas sa alas 9 sa buntag. Once again, kini si Mike Nakwa sa Rondak Bayan program. Hapit na ang araw ng Davao del Sur.
Andam na ba ang tanan sa nagpungasi nga mga kalingawan? Ready na, ready na. Pamawi ni mga karunda sa duha o tulo ka tuig pud nato nga wala pud ta nakasilibrar tungod sa pandamay nga pandemic. Niya kay karon nya murag pwede naman, no? Di naman kaayo ingon ana ka kulba. Pasalamatan nato ang Dios aning ato ang panahon karon. Bawi-bawi ta sa mga panahon nga mingaw ang atong selebrasyon sa araw ng Davao del Sur sa July 1 og sa umaabot usab na araw ng Digos sa Setyembre 8. Okay? So dirita sa pagtimbaya mga igsoon, timbayaon tani i-shout out nato ning atong mga suking tigpaminaw og ang atong mga viewers. Naka-live ta sa Michael Nakwa Facebook account og sa Charm Radio Facebook account. Unahon nato mga igala, of course, ang atoang gobernador sa lalawigan sa Davao del Sur. Good morning, Governor Mark Douglas IV Jan Cagas. Og sa atong incoming Governor Mrs. Mark Yvonne Cagas. Good morning. Og sa ato ang incoming Vice Governor Attorney Ay og sa atong mga board members, laras nga mga board members sa 1st and 2nd District. Special mention ako sa 2nd District ha, si Cowboy Lanier Kadungog. Og dinhi sa to ang syudad og sa mga kalungsuran, mga midaog og mga gihukman sa katawhan, mga mayores sa 9 municipalities and 1 city, mga vice mayors, mga councilors, municipal and city councilors. Have a nice day kaninyo. Good morning sa inyo tanan. And of course, sa tuang pinalanggang mayor sa syudad sa Digos, Mayor Joseph Cagas. Sir, good morning. Vice Mayor Johari Banya. Tagaan na to ni silag mga masipang palakpakan. Palakpak. Yun. And sa 8 City Council pohon mga higala, ready na. Nag-una din ha ang atoang number 1 City Councilor Liza Maravillas Cagas. Good morning po kang Danny Canastra o kang Honorable Ching Kadungog. Good morning sa inyo at tanan ang laras nga kadaugan sa Team Cagas gikan sa ibabaw hangtod sa ubos. And of course, ato ang pagtahod sa atong mga kaubanan sa buhat, dinhi sa atong Sibyahanan, ang atong pinalanggang station manager Joy Peñaranda, sa atong ka-back-to-back Big Bro, bago lang nato nabati ang programa. Murag malagmit mauni ang ngayan niya mamahimo niyang amahan sa Barangay 3 de Mayo. And of course, ang ato apod nga mga kaubanan na dinhi si Dodds Ayop, Warren and Junjun. Ako sa timbayaon ang mga programa, mga anchors, DJ sa Charm Radio na dinha si Ati Ani Abakita, si Ati Beth Pardilia, aka Isabel Cook. Napod din si Zandro Sanchez
o ang atong bantay sa kahapsay kahusay. Good morning, gikan sa tanan, no? Tanang mga kaubanan nato sa Charm Radio. Good morning. Unya, alas 5 sa hapon, nanapod tayo DJ, no? Ang pagbabalik ni DJ Dali Candela. Alas 5. Sa atong mga viewers, good morning. Good morning sa inyo hanggang Cyril Castillo. Good morning. Happy Thursday. Salamat sa imuhang pagsudong din ha, Wad. Ikaw ba ni Wad? And kang Leo Barlaan, Bro Mike, good morning. Karong Lunes, June 6. Ika 116th founding anniversary sa Barangay Bulton. Oy! Advance happy araw ha dinha sa Bolton sa Malalag. Birthday po na ni Mayor Peter Valtan Valentin and wedding anniversary sa akong mga ginikanan. Oy, asa mangyud ko ani? Ha? Asa mangyud ko ani mo desisyon? Diha ba ko sa founding anniversary sa Barangay Bulton, Malalag? O dito sa birthday ni Mayor Valtan? O sa wedding anniversary sa imuhang ginikanan? Yanong gidungan man po daoy? No? Oh. Naglikay na kog humba ron, guys. Naglikay na kog humba. Kaya murag kuana kanang murag sumusubra na, no? Nagiingon Kapitan Cherwin Impuerto, may buntag Mike. Good morning podcast. Mo nagiingon kap nga hinay-hinay lang. Kay para di ta magmahay, no? Si Manuel Beltran. Good morning, Mike, watching from Aplaya Digos. And hi to Rafael Nasara. May buntag ninyo din na sa Aplaya, sir. And to J. Abrinelia Salazar, maayong buntag, Mike. Naminaw mi karon ni Jezreel Sanchez. Tikon sa manini ko ani, Sandro. Namit na nako si Kuan kining mga gwapo ug mga kugihan, no? Sila Jay, si Jezreel Sanchez, hapit na first anniversary sa Barangay Guma, Mapalad Youth Volunteers. Okay? Namit na nako ni sila unya kini si Jezreel Sanchez. Mura-mura og dagway ni Sandro Sanchez. Muna mangutana og tig-unsa sila, no? Pare-pareha og tingog, barog, pare-parehag naong, parehag apelido, murag igsuon man gyud siguro ni. Si RJ Espinosa nagtan-aw may buntag Mike, naglantaw sa FB Live og suking tigpaminaw po dinhi sa Charm Radio sa Padada. Uy, good morning ninyo din ha sa Padada o congratulations sa mga mingdaog. Sa atong bag-ong mayor din ha, dili basta-basta. Usa ka challenger. Napildi ang incumbent mayor nga si Mayor Caminero. Gipildi ni Brazil Guerrero. Onya, ako pong itimbaya si Kuan diha, akong agaw, walay pabor-pabor ha, ni daog pagka municipal councilor sa Padada, si agaw Honorable Municipal Councilor Antoinette Tixon. Welcome back. Salamat, ma'am. Ngalan ni ma'am, oy. Napalaw ra ba ni si ma'am sa pag-adto niyag Eco Park kay sirado man di ay? Gilimpyuhan ang atong Eco Park o nya na ay gi-construct dito nga additional pagpanindot
sa atong Eco Park. Okay? Caballero Maribeth, good morning. O kang Ati Dads Alimento, may buntag nimo din ha sa imong mga silingan. Okay? Sa San Antonio. Silingan silang mayor kagas din ha. Kang Juvie Rabusa. Rabusa. Good morning, Mike Nakwa. May buntag sa imo din ha, ma'am. Rabusa. Kang Led, Pumka. Mike, pa-shoutout ko sa kuang Madi. Yang guwapa. Si Karen Cortojos and si Shamaine. Naglantaw diha sa Talasulop. May buntag ninyo din ha. Ito sila tagaag masipang palagpakan. Palihog ko cellphone, Dodds. Kay ang atong text line ha, bag-o ba yan eh? 0948-626-2486. Balik ko na ko ang atong text line kung namoy gustong pang paninglon. Namoy gustong paninglon ha. 0948-626-2486. Basig ipanawagan ninyo ba, maningil mo, kay murag dugay-dugay na ha. I'd like to greet Kapitan Arnold Castillo. May buntag din mo din na, Kap. O kan Johan Gulciano. Good morning, Gagliardi Boys. Ay, may buntag sa mga taga Gagliardi. Ang atong mga malulupit na mga silingan dinha sa Gagliardi. Oh, may buntag sa inyo ang tanan. Okay? Pero bro, nasakpan ta ka sa TikTok ni Ma'am MJ. Lagi galaw-gawa ay may ragyod imo kong gi-inform ba. Naulaw ko ato da. Nag-TikTok kay kanaman gud ako ang partner. Ako na siya. Stress reliever niya ang mag-TikTok. Muna di ko mutuon ng ingon nila nga kanang TikTok daw, sign daw na sa mga katok og utok. Dili pud tanan. Oh, naiuban stress reliever gyud na nila, mawala ilang stress kung sila mag-TikTok. Oh, sumao na TikTok siya. O kabalo nag-TikTok siya, agi ko sa likod. Naghubo ko. Malupit yung i-post pag yun galaw-gawa. Ha? Oh, ang katungkang si Sir Montano. Sige sir. Sige Kap. Kang si Sir Montano, babae man tong nasa likod. Sa video, naghubo. Unya, ako may nasa likod. Muna nga malupit kayo. I-post pag yun. May nalang gani kay lamion taglawas gamay, no? Josephine Castellano. Good morning, Mike. May buntag po nimo. Josephine Castellano. Og si James Upong Gapa. Good morning, Mike. Pa-shout out mi din sa Padada. Sila Jake Ira. Good morning ninyong tanan. Morning, Mike. Naglantaw mi sa imong live. Timbaya na ko si Governor Mark Cagas na ako sa haya sa akong manghod. Uy, condolence sa imuhang pamilya, Kapitan Arnold Castillo, ha? Former barangay captain ni siya sa Almendras, Padada. Matay da imuhang igisuon. Condolence sa Kap Arnold, ha? Gikan sa Agua, sa Rundagbayan. Anak yun na. Nagyud ang kinabuhi sa musugot kag sa dili. Samtang buhi pa tagay diha man kita padulong. Di ba usahay makahatag ni sa tog stress ba? Labi nagnana kay mga gibati nga balatian niya ama matay nagyud ko ani ba? Mas stress ka.
Samtang wa pata mamatay, ayaw huna-hunaan na. Maunay sikrito. O tayo yung mamatay man gyud ta. Pero mag-una-una gyud ta, magluksa na gyud ta daan, mag-uol na gyud ta daan, nya buhi pa ta. Hulat lang maabot ra na. Ayaw unhi. Nya mamatay na ko, guol na kay ko. Ayaw kay buhi pa man ta. Kung mahimo ayaw sa naghuna-hunaa o ayaw naghuna-hunaa, anyway, maabot man gyud na. Pero sayang manggod ang imuhang panahon kung dili ka maglipay kay magsigi ka gunahuna sa imuhang kamatayon. Sayang ang oras, sayang ang adlaw, sayang ang panahon nga gitugyan sa Ginoo sa atua. Nining kalibutan na nga samtang buhi patawa na nagluksa na tangdaan kay nagsigi na tagkaguol, sige na tagkabalaka. Buhi pa ta, hey! Ayaw sa naghuna-hunaa. Okay? God bless you, mga igsoon. Ayaw sa naghuna-hunaa. Ako usay, ngun anak man ko, pero dili ko yung anak. Tagdon sa po nato na yung mga nag-text din, be. Uy, akong i-greet ang mga taga. Pwede i-mention ang condods, MERS. I-mention akong MERS, ha, MERS. Naminaw daw, ayaw lang. Naminaw sa, basta nasulti naman. Naminaw diha nga kusog daw kay maminaw kang Mike Nakwa. Nangutana daw kang Big Bro kung unsa daw abi nako og unsay gipangutana kang Big Bro ba? Unsa di ay ang title atong akong ginapatukar? Binakog na ingog unsay dagway anang Mike Nakwa. Kani asa to Dodds? Ay, di mo to dire. Kini akong itukar ha kay naminaw sila karon. Dara, babaw. Ako na. Dara Unsa kuno'y title ani kuno? May ganahan kuno sila kuno. Ang title ini Por Amarte. Ang nagkanta si Enrique Iglesias. Basta Mike Nakwa na daw, madunggan yun daw ni nga sunata. Ganahan mo gwan i-background ako ha, kay naminaw sila karon. Nindot kay lyrics, oy. Ginahan kay ko sa lyrics. Lamia sa lyrics, oy. Lami kang lyrics bay. Lluvia del viento daw. So, sakit kaayo ang lyrics, dudes. Tiempo daw, tiempo. Nervioso. Manervyos ka ba? Manervyos ka. Sentimento. Solo para matarte. Sakita yun sa lyrics grabe. Di makaya. Stop na ako. Mura kog mag-emote ko. Ang lyrics man gud niya god. Kuan kaayo sa ko aba. Sentimental. No? Ay, may pagwa ko na minaw. Na naman nag-request ko ng utana ba sa daw title ato. Por Amarte to siya. Okay? Basahon ako nebe.
Usa ka mapalang buntag kanimo, Mike. God bless. Salamat kayo. Salamat. God bless you too. Good AM, Mike. Nakuha na minaw ko din sa Purok 5, Aplaya, MB Castillo. May buntag ni mo din ha. Good morning sa Aplaya ha. Shout out mi din sa Kibuaya. O sa mga barangay captain niya si Teofilo Cameros. O sa mga kagawad o labi na sa relocation site niya gihatag sa Kagas family. Good morning ninyo din na. O niya, itimbaya po nako si Pastor Silin dinha sa Kibuaya, Hagonoy. Mike, greet lang ako si Inday Salazar sa Balabag. Mabuhay kitang tanan. Salamat, Mike Nakwa. Okay, salamat po sa pagtimbaya ha, pagpaminaw. Ayaw kalibog, wad og asaga. Saan ni? Ayaw kalibog wad. Anong wad may tawag ninyo sa kuha? Asa daw ka nga selebrasyon pamiyembro sa LTO. Laras tanang okasyon. Uy, malupit po kayo na inyong LTO ninyo, meaning ninyo ha? Laras tanang okasyon. Sige. Nya, nag-diet man ko. Good morning, Mike. Kana si... kisa na. Hinganlan na po ninyo ning nangapildi naman eh. Hinganlan na po ninyo ba? Kana si... wala na karon. Sibilyan na. Sibilyan na? Okay. Anak yun na. Ang posisyon sa gobyerno, dili na forever. Nagi maabot yun ang panahon. Anindot magod ka na mahuman yun imong termino. Okay, sige. Gandang buhay, Mike. We miss your program. Gikan na 3677. Butangig ngalan og address. Salamat ha. Taod-taod po lagi. Shout out Pugo family, Sardido family, Gonzaga family og ang Lucernas family gikan ni 315. Palihog greet ko Mike Mumot Kulans, hari sa mga asay. Birthday niya karon. Andam siya og litson sa iyang balay sa Estrada First. Kisa may nag-birthday din ha. Mumot. Mot, bisag dila lang good mot. Ugway dila, ikog mot, ikog sa litson, fights. Katuod pa lang ko aning ilamumot, bisa pagway imbitasyon. Di man mo maglisod sa kuha o kanang ako'y makadalag kaon, mga higala. Walo'y sayon ragyog kay ko kay bisa pag mantika sa litson ipahid sa kanon, daog na kuha na oy. May buntag Mike dili angay mahadlok mamatay. Kay ilisan ra ang lawas nga dili madunot. Amen. Nasa 1 Corinto 15:51 up to 54 verse. Salamat sa pagbasa. Maugyod. Amen. Amen. Unya kaning atong mga lawas dili ni ato. Hinulaman lang ni, gipagamit lang ni sa ato dinhi sa kalibutan. Mo nang kamo girls, ayaw mo paghinangol. No? Kung naay gusto ana, di man na inyo. Ay, agay. Joke lang. Morning, Mike. Nakwa ka nang nakwa sa Matanaw. Imo ng paryente. Paryente kayo na ako ng mga nakwa sa Matanaw. Oy, paryente mo lang. Paryente ko na mga nakwa diha. Pero lahi mag-spelling ni imong nakwa diri.
Ambot parinti ba na ko ni NAKWA mani mo? Wad Mike na wad na gyud hinoon nya no mani. Ha? Ayaw mo pag-ana madunggan kitang mayor na. Madunggan kitang Kapitan Alan Espuerta na. Wad Mike timbaya na ko akong higalang si Konsehal Honeyboy. Oy, si Honeyboy de los Santos po di ay may buntag ni mo din ha, sir. Oy, tawa. Taka naman na ni katawa ning atong effects din eh. Ako na lang pong i-greet ang tanang mga kuano. Katauhan sa Barangay Zone 2. Alo ka di. Ayaw ninyo tagaig meaning ha. Dili. Di ko mo una-huna na. Of course, ang mga barangay kagawad, barangay functionaries, BHW Tanod, sa membro sa Lupon Tagapamayapa, dili lang kay sa Barangay Zone 2, sa tanang barangay sa tibuok probinsya sa Davao del Sur. Good morning o God bless sa inyong tanan. Si Bong Agustin, naminaw sa tuwa karon. May buntag ni mo din na, sir. Mike Nakwan, indot lagi mo sound pang romance. Di ka ni 1994. Pang romance, no? Manay mga malupit ya. May buntag, Mike, ang nindot dito sa Eco Park magbutang og boating pareha sa Bornham Park sa Baguio City. Musamot yun og kabibo. Actually, tinuod na siya, pero ang problema lagi kay katong nag-ulan-ulan, ang mga gapnod dito tanan mo na usa sa gitutukan unsay maayong buhaton. Kay para ka ng mga boating naagyod na. Isagyod na siya diha sa Eco Park. Good morning, Mike, ni Dool mi sa mga opisyal nya para magpatabang og trabaho. Wala man sila ikahatag, sir, paitagi ka ni 5231. Og mangayo kag tabang financial o unsa ba din ha, kana posible na sila magkatabang pero trabaho lisod man na. Sa ako bitaw, no, ako di naguro na ko maihap sa kong kamot ang namaraig nga nagpatabang nga magkatrabaho bisag GO. Sultian na ko sila na ako'y pulo mi magsuon na apako'y mga manghod niya hangtod karon nangita og trabaho. Okay? Mga siguro na apay duha, tulo nga nangita karog trabaho. Ang usanan masakua sa mong gamayng tindahan. Okay? Wala gyud bisag usa sa akong mga igsuon nga napasulod nako as bisag JO na lang sa City Hall or sa Capitol. Bisag usa sa kong mga igsuon wa gyud koy napasulod og trabaho. Manay akong gipasabot atong mga kuan lisod. Okay? Pero kana noong mga hayo og bugas, financial, medical, magayran yun na to na. Gamiton pa na to sakyanan o motor para nga makalihok o makaprasis ana, makaduol ta sa mga ahinsya sa gobyerno nga pangayuan atong tabang. Bisag mahal ang krudo, bisag mahal ang gasolina. Pero trabaho, mahirap yan, kapatid. Okay? Kami gani, okay siguro, hapit nang kami mga tanggal gani. Sige lang. Si Gingging nang humawas, may buntag ni mo din haging. Imong estudyante ni Mike, si John Modok, Joseph Cabanyero, and Don. May buntag ng mga estudyante, mampuday na ako ni Day. Morning, Mike, nakuha sila.
duha gyud kangalan sa mga bukador inyong gimension pero di na ko mag-mention anak manaman. Gihokman naman nato. Di ba? Nawala naman sila atong niaging bulan sige pandaot sa mga kagas. Mao na pabuutan-buutan naman pud na sila. Pabuutan-buutan na sila. Human og pabuutan-buutan. Mubalik na po na sila suporta-suporta sa mga kagas na pod. Ana man na ilahang kuha nila. Na ganito'y usa nga nagpa-brother-brother na sa post sa Facebook. Nagpa-brother-brother na. Pero atong eleksyon, grabe makapanglibak sa mga kandidato. Grabe makapanglibak, grabe makapandaot. Karon kay di naman yung kapugngan, congressman naman, gobernador naman, vice governor naman, di naman kapugngan yung ilang ipangdaot, nang laras mo yung sotoy magkadaugan, ay wa sila mahimo. Kundili, magpakahilom pa na sila. Kadugayan anak, mag-like na. Di ba? Una, magpakahilom no, mo out of town. Mga wa. Kadugayan, magpa-like sa mga post, sa mga kagas. Heart pang uban. Onya, human ana, magdaig-daig na dayon na. Moingon na dayon na sila nga, sige lang, kibihan politika manggod, anak maginang politika, saba dya. Dili ba pwede ang politika nga dili maghimo og mga pagpangdaot? Di ba pwede ang eleksyon nga dili kanang walay pagpandaot ba? Dili mandaot. Pwede man siguro nay politika, nay eleksyon na dili ta mandaot sa tong mga kaatbang sa politika. Kung isyo, wala gyud nay question ana, issue for issue. Wa ginay puan. Pero personal o buhat-buhat og istorya, buhat-buhat og senaryo, pagkasad-an, himuong dautan, ang kaatba sa politika, pwede masigurog di nato na buhaton, bisan pa man na ay politika o eleksyon. Nya karon mga politika manggod. Ngao na diya. Sir Noel Calob, may buntag ni mo din ha sa CCTV Digos. Og si kang Kate Leo Barlaan, Mike, mulahi gyud ang lawas pagminyo naka kay sa ulitaw pata. Perti pang payata. Mao gyud. Mausab gyud oy. Ako sa una, kalami na kong lawas ha. Kusog mangudulag basketball. Ina na mga taga-Galyarde. Manulong gani may basketball niya. Bahala kay sutiray lang, basta kay makadula lang. Basketball, sington yung may buntag ninyo diya sa maliit Digos. Unsay title ana may bugay nagsigig paminaw anang background nimo. Por Amarte ang title. Morning daw sa mga taga-barangay Sinawilan, si Erwin Pauner. Okay? O kan J. Abrinilia, agaw daw sila ni Zandro o si Jezreel. Maudi ay. Si Sioncho diya sa Balabag may buntag badge shout out tanang LGBTQ sa Digos City, Davao del Sur. Happy Pride Month. Okay? Hello sa inyo tanan sa LGBTQ.
naamanggoy daghang nindot nga mga content sa TikTok, dugang knowledge o motivation to be better. Pero ikaw, Mike, pangpalami gyud tong imuhang paghubo, ha? Nahagip ka sa kamera. Kalami. Ano ni? Ay. Subot pasabot nimo, Ma'am Flor, ang kining ako ang dating pangkuan gyud pang hot nga content. Pang hot nga content sa TikTok gining ako ang kaning aura, ha? Padilit ko to kay murag lain man. Di ba Marilyn, di ba? Sana may, wala na ko'y oras mga igala. Wala na ko'y oras, oh. Lahi po nang mag-basketball ini kagabi iwad. Galaw-gaw, lahi po na, lahi na. Morning, Mike. Murag si Dili. Nagpahumot na po sa mga kagas. Bot-bot, baho na kaayo, oy. Ambot po ani usahay ning ato ang mga gipang dapigan. Di, magyud po tinudon og kaso po. Para unta matagam. Ay, mabuutan po kayo ng mga kagas ba? Nagingon niya, tinuod niya, buutan manggod. O, saan man na to na? Ingon ka nga, Mike, ingon ka, buutan ng mga kagas. Di, wala gikasuhan. Wala gidayon. Maugani. Good morning, Mike. Walay hiring diya sa inyong stasyon? Nag-hiring pa ba, bro? Warren? Hiring gihapon, DJ, ha? Miyembro ka sa Hanks di ay Mike Bantugra unsa? Mike ang nibarag man lagi. Napildi lagi sila tungod sa ilahang mga bukador nga nakahatag og minus factor sa ilaha ba. Dili katuhuan. Inay nga ang ilang mga bukador muauhag, no? Modani o muauhag. Dili man ingon ana nasuko noon ang katawhang Digusinyo o mga Dabsuranon sa ilahang grupo o partido tungod sa ilang mga bukador. Nangasuko naman gud hinuon ang mga tao. Bis nga naauntay mo butar sa ilang mayor, naauntay mo butar sa ilang vice mayor o sa ilang mga konsihales, naauntay mo butar sa ilang gobernador, sa ilang vice governor, mga board members nila, pagkadungog sa ilang mga tigpamaba. Nangasuko, mga din lang kung boto minus factor sa ilaha. Dili, in short, wala nakatabang. Kundili nakapasamot sa ilang kapildihan ang ilang mga bukador. Kay pataka ra magstorya god. Buhat-buhat man god og mga pagpandaot. Mao na karon imong kuan nga ni barag. Mao lagi na. Regards ko Sandro Sanchez gikan ni Medan Antigamara. Okay. Daghang salamat sa pagpaminaw, no? Ugma na pod mga igala, samang sibiyahanan sa Mantakna, alas 9 hangtod alas 10 sa buntag, dinig gihapon sa 94.3 Charm Radio. Kini yung bata-batag yanong magsisibya sa kahanginan, Mike Nakwa, o kini ang Ron Dakbayan. Good morning.